lagi kay ko. Good morning, guys. Woke up like this. Chikaray! Manguha ko og kuan, guys. Kanang kuyo ka ma? Mulberry. Dahan tinuod bunga ma. Kurugan ako kamot eh. Pasmo. Good morning, guys. Nanang adlaw oy. Ang adlaw kurugan ako kamot. Wa man day, wa man po na kuan day. Kana na. Mungha tag kuan, mungha ta. Mamupo ta sa atong gitanong. Wa pa namulang ang kuan no, lunggan. Dugan di ay? Sa. Wa namunga na guro to ay. Wala ay namunga na lang ng Indian. Ako naman po kabilin din kuan. Pinalaki ang tao na. Oh, puro survivor dyan. Ay, namula kang buwahan na gay. Nambula pa yung uban nila. Ah, uban, wala. Bro, kanirang budag no? Kanira? Yung bulog namunga nga na. Daghan naman yung piti-piti. Kaya gusto ko nang habi din naglalang. Daghan naman. Walay. Okay na yan. Daghan man galan siyang. Walahi man ta. Sana, man ako paputol. Ay. Kanok na. Ay, kani, oh, dagko na magbunga. Bunga na. My gosh, guys. Ang kuan, guys. Guys, daghan naman dagbunga. Puro native manima. Sorry, baga kayo din sana. Hurot man po din. Daghan pong galan siyang, guys. Kani, putlan daw sa? Oh, inigkuan ni mahumag pamunga putle. Parang dili mo dako ba? Oy, daghan na nadako naman lagi ni. Putla ni usob ma kanang kuan ning iyahang mga kuan. Kani, may daw hurot o putol kayo. Ikumpay kanday. Oo, mukha na yung kanding. Kang kanin ba ha? May baga amray. Ha? Murag lumbay. Tumalibog kaghay mo ka na ni. Na Wa pa man kay nahinog. Naaman din ng usa na. Kuan? Nangalahan tayo. Mama no, dahan kaayo. Mga hilaw anong nakita, dahan kayo hilaw. Day ah. Ay, Baya mabungkit kay gang. oo, dahan ang bunga di ay. Wala kahurot ang mga galansiyang, guys. Ay, hilaw pa na yung mga kanang brown jud kaayo. Pagka brown kunin mo kay naan ng lanjing kuya. Kaang pag brown. Sige mang naa. Aw ka. Oh, di man makuan hilaw pa man eh. Aw, oh. Di man ta makakuan ng dili mo kaon ta. Mamo po sa ugay ha. Harot mahalanggang. Akatong sa taas hurot sa langgam. Hindi ha ba mga salata mo dida. Ang guryon diri pod mangaon. Amdan di siya makaon sisig ari dire. Ah, mas katong kuan ni ma. Kana ay kuan ni kanang native ni dili ni kuan. Dili ni katong dagko. Gagmay pa man kayo. Kana po tang mamaligyag seedlings no, dili ita nang native. So, wa po siya naulaw, gabaligya siya nako. Kana pong mamaligya ba nga kuan jud? Dili man. Dapat man jud ni siya kuanan imuhang pulungan kay di biya maabot kung ladahan ang bunga. Gagmay lang. Aw, dako na guro na pagtanom nimo. Ha?